Kun kamo magampo, ayaw himoa aron makita sa katawhan. Kun kamo magampo, sulod sa inyong lawak, ug kun natakop na ang inyong pultahan. Pag-ampo ngadto sa amahan, kinsa naa sa tago ug nagtan-aw sa tago, mugante ninyo sa dayag. Ug niini nga paagi kamo magampo. Amahan namo nga anaa sa langit. Taygon ang imong ngalan, ang imong pagbuot matuman, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ug pasaylo a kami sa among mga utang, sama sa pagpasaylo sa nakautang kanamo. Ug ilikay mo kami sa pagtintal, ug luwasa kami sa mga daotan, kay imo ang gingharian ug ang gahom, ug himaya sa kahangturan. Amen. Ayaw kamo pagtigom og bahandi alang kaninyo dinhi sa yuta. Apan pagtigom kamog bahandi alang kaninyo sa langit. Kay hain ang inyong bahandi, tua usab ang inyong kasing-kasing. Walay taong makaalagad sa duha ka agalon, kay mahimong kasilagan niya ang usa ug higugmaon ang lain, o siya mo alagad sa usa ug motamay sa lain. Dili kamo makaalagad sa Dios ug katigayunan.